siya ka na makapagwapa. Nga lipod, baligya po ni. Masa nina? Oh. Waiting sila oh. Imo nang nilabhan. Naday na. Wa, pala sa padugi pag-istorya. Masal din na to sila. Uy, pada plane. Tapok na po ni dump truck mo bakho pison pura pison ayo so dami guys busy dami na oy tapi kamunggay nilang grill kayo oh virgin oy nanguha yan busy guys oh buwak guys dot kayo sige buwak napay ko diri oh na okra na sili at sal huh? Sal kamunggay kawato na ng mama unya bantay karon guys sod na mi Kahapit naman alas 3. ngayong hapon ay ma'am tay kanding Hi kuya. tabliya Masuk ka na ako na ni. Abi ko wa ka magluto ron. wa domingo wala na koy kuan fishball fishball ato nabilin saman mo mga ma'am yun magbaso na lang good uy igul na snack rice oh Pasin. Ilang bewa? Bawo ayun na magbaso-baso eh.
Iwarasin ko yun. Manapog ka. Guwa para batas. Video. Bita, gwapa ka no? Wala mo yan. Nakukuk. Tasan ka? Kamera? Kaya man siguro na sila guwa pa na sa. Sige, putasan ka. Ang kamera yun. Mutog ka na. Mani ang naong. Ito ka magwapa man daw. Linog na naman tayo kalibutan. Ito magwapa. Linog. Ayaw po naman mga... Labang nga lang. Kaya mga tog tayo may bungan. Hindi, singkan matug. Pre, pagani. Pre. Isara. Manayaw, magkaya ta. March 1. Hoy, isara ka na din na. Kuan, gamo. Halane. Dalawa. Ano ba yan? Kaya ito nga ma. Tara. Pangalan mo kay mga tog na tayo bungan. Sige na. Inasas mo. Father, the Son, and the Spirit. Pati mo regot to. Ngayon ka ba? Asisas, ginawit ko. Si Louie kinakaroon. Ala. Kasi ka na ni mo dad. Pangalan mo kayo ng mga tog na ka. Sila na. Jumba. Kuan, kagaan jumba. Kaway lang ba? Bilbil. Ano sa manday sayaw? 22. Apel ka ma. Suman, gahapon na suman. Ano man ikaw sa madali ang hapon? Kristiyano, ano ito ba? Ano ito? Kristiyano, ano ito? Ano mo ustara? Ay, ito. Masayan, Kristiyano di ay. Masayan, Kristiyano. Ulit ko mo, ganahan ko ranan, kaya wala ko Para pag-bride na. Ay, gusto na rin pala na eh. wala na eh. Panimaw na eh. Wala. Mas dakila rin. Usap ba? Bagiti. Nakapag-spaghetti din kaya. Ang pagkakaliit. Mawala. Hello. Pang ginoo de kung sayaw. Sumata. Yes, guys. Abaw. Manaya mo kay mga paluway man. Ate, kalo ang paluway. Alam mo kamera. Ate, kulay. Manang. Ako ko ka. Kita nga ni kay magparehistro ron. Sa? Para ma-apply sa paway. Magparehistro ko. Kanito sa ron. Wala, sagot. Magtapag gadto tayo na kay. Pareho man tagway ba na? Lain man to. Kamu Elvira. Pato ba pa niyo duhayot? Kamu Elvira magtapad. Di sa Elvira lang matong ija kay. Buhay ko man ikaw mo pa. Kasi kita kawa na magkagad. Patay ang banan. Yan. Ano ka kuan ka kay mga ko me? Mapatubo na sa gapatubo na kay magpakuha. Asa jom na kani? Sa jura. Kinala majur na rami pakanan. Tanaw. Ato ka mag-vlog on ja. Ano oras ang mag Winter, magugsayaw. Pwede man naman sa akin. Winter gani ko. Kanang isa laki man gudi. Bayos. Sa Kristiyano style. Krista man ikaw. Krista ka na mo. Di man ka datuin ni Silvia. Muslim ko. Yun. Ang Muslim ganiyo ang ila rangge. Tuuhan nga relihiyon katulik man. Pobre sa set. Dili nga naslang unang ilang mga sulpot. Asa gina? Sabi na. Asa man yung ka ni? Di ka makapiright lang yun.
Cellphone naman na. Hindi man pa na-vlog. Usod ko ng pwede na rin ha. Suwali ko na lang. Bugnaw. Tagay na po. Pilay mo na. Milon. Isa mo, Marisa. So mga punay dyan pa nang pumutok na ng mga pumana. Ano naman na? Kana wala na sa problema kay nanambot na. Pinangga na siya sa iyang sa ikon. Ito sila ito. Dara tubig ba? Bugno. Ano, tingin mo sa May bumanda na rin bitagawan. Oo. Dara tubig ka na. May bak ilan swing. Jeta ka. Kita ka man na yun, anak ka. Sila may mga kapit. Maraming nakuhaan na. Mabahan mo lang. Mga ganang kaon. Mga pagulog mo kaon na. Hira pa. Klaro. De, magtatag sa na mag-practice siya. Kaya na na ka ng tanan. Dahil ang pwedeng ugat mag-practice na may tanaw nito. Wala. Ito tayo naman. Oo na. Tanan barangay mo na kantahan. Kaya ko. Bigat lang gagawin Lalay, nag-action. Lalaki. Ginawan mo since kada to nga mali ang aksyon. Mahinag na lang ito. Kasunod na kasi original yun. Tingnan na dahil putanan. Ayaw. Magda. Iya sa dira. Pinanganog kita mo ko na dala sinasilot to. Gising na niya. Mauna na original. Gising na din niya. Mo gali ato na ko ato na aksyon na kana. Wala din isa na niya. Kasi nasa na dito. Pero malang ang kasama na para lain-lain aksyon. Masaya ba kayo? Sumaya ko mag-ready. Masaya ba tayo? Elvira, ano naman nagsayaw? Memorize na rin dyan. Hindi malagi na mo apin sa ulo. Hindi mo tayo. Ito naman. Boxing. Uli nami guys, kay mag-practice ping Zumba guys, sayaw. Winter juga ma'am. Serius? Winter ka? Baru. Sayaw pud ma'am. At kopi ah, Scooby. Oh, di na. Oras na ta. Elvira, mo apil. Oh, kato pa. Di man na mamaak ma'am. Sa hiro. Ba, patog na. Kananay ba, ba. Ila ching ka guapa, guapa man juta. O na diha. La. Kabaos na. Uban ka to ya? Hmm? Hmm. Awas ka man dahil mag-practice. Diha. Nay mama uli naman. Hey, Nay mama to, naguban ni mama. napapila po na sa mga Chris. Ganun na mo. Dang!